2 Mga Hari 13. Sa ika-23 nga tuig sa paghari ni Joas nga anak ni Ahasias didto sa Juda, misugod paghari si Joakas nga anak ni Jeho didto sa Israel. Naghari siya didto sa Samaria sulod sa 17 ka tuig. Gibuhat niya ang daotan at tubangan sa Ginoo ug misunod siya sa mga daotang buhat ni Jeroboam, ang anak ni Nebat, nga maoy nakaangin sa Israel sa pagpakasala. Wala gayud siya mobiya sa maong buhat, busa ang Ginoo na suko sa Israel, o gitugyan niya sila sa hari sa Syria nga si Hazael, o kang Benhadad nga iyang anak. Unya, misangpit si Joaka sa Ginoo, o gipatalinghugan siya kay naluoy man ang Ginoo nga gidaog-daog ang Israel sa hari sa Syria. Busa gihatagan sa Ginoo og manluluwas ang Israel og naluwas kini gikan sa taga-Syria og nagpuyo na usab nga malinawon ang mga Israelita. Bisan pa niini nagpadayon sila sa pagpakasala sama sa gibuhat sa banay ni Jeroboam nga nakaangin sa Israel sa pagpakasala ug wala usab nila kuhaagi kan sa Samaria ang sagrado kunuhayng tukon nga gipasidungog sa Diyosa nga si Asera. Walay nahibilin sa kasundaluhan ni Joakas gawas lamang sa 50 kasundalo nga nagkabayo, 10 kakarwahi og 10,000 kasundalo nga naglakaw kay ang uban gipamatay man sa hari sa Syria o gitamak-tamakan sila sama sa abog. Ang tanang nabuhat ni Joakas nahisulat sa kasaysayan sa mga hari sa Israel. Unya namatay si Joakas o gilabong didto sa Samaria o mipuli kaniya paghari si Joas nga iyang anak. Sa ika-37 nga tuig sa paghari ni Joas sa Juda, si Joas nga anak ni Joakas nagsugod paghari sa Israel didto sa Samaria ug naghari siya sulod sa 16 ka tuig. Gibuhat usab niya ang daotan at tubangan sa Ginoo. Nagpakasala siya sama kang Jeroboam nga anak ni Nebat. Ang kaagi ni Joas ug ang tanan nga iyang nabuhat ug ang kaisog niya sa iyang pagpakig-away kang Amasias ang hari sa Juda nahisulat sa kasaysayan sa mga hari sa Israel. Si Joas namatay og ang iyang anak nga si Jeroboam 2 maoy mipuli kaniya paghari. Gilubong si Joas didto sa Samaria tipon sa mga hari sa Israel. Nini higayuna nasakit si Eliseo o samtang himalatyon siya. Si Joas nga hari sa Israel miduaw kaniya, mihilak ug miingon, amahan ko, ikaw ang gamhanang tigpanalipod sa Israel. Giingnan siya ni Eliseo, pagkuhag pana og mga udyong. Busa mikuha siya niini. Bingata ang pana, miingon si Eliseo, og gibingat niya kini. Gitapin-an ni Eliseo ang mga kamot sa hari og miingon siya. Ablihi ang bintana dapit sa silakan, o giablihan niya kini. Unya si Eliseo mingon, ipana ang udyong, o gipana niya kini, og miingon si Eliseo, ikaw ang madaugong udyong sa Ginoo, ang udyong nga mobuntog sa Syria, kay makig-away ka sa taga-Syria didto sa Afek, hangtod nga mapuo mo sila. Unya mingon si Eliseo, kuhaa ang mga udyong, o gikuha niya kini. Gigiingnan na usad ni Eliseo ang hari sa Israel, ibunal kini sa yuta, o gibunal niya kini sa makatulo o unya mihunong siya. Unya nasuko kaniya si Eliseo og mingon,
Gibunal unta nimo sa makalimao sa makaunong baaron mabuntog mo ang Syria sa hingpit. Apan karon mabuntog mo sila sa makatulo lamang. Unya namatay si Eliseo o gilbong niya siya. Sa panahon sa ting pamulak, nabatasan sa taga-Moab sa pagsulong sa Israel. Usa ka panahon niya na samtang naglubong silag tawo, mitungha ang pundok nga nanulong og nakita kini sa mga naglubong. Busa giitsa nila ang minatay ngadto sa lubnganan ni Eliseo og nanagan sila. Ug sa pagdapat gayod sa iyang lawas sa mga bukog ni Eliseo, nabuhi ang minatay og mitindog. Gilisod-lisod ni Hazael nga hari sa Syria ang Israel sa panahon sa paghari ni Joakas. Apan naluoy kanila ang Ginoo, gitabangan niya sila tungod sa iyang kasabutan kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob, ug tungod niini wala niya pasagdi ang iyang katawhan. Sa pagkamatay ni Hazael, mipuli kaniya paghari ang iyang anak nga si Ben-Hadad. Unya nabawi ni Joas gikan kang Ben-Hadad ang mga syudad nga nailog ni Hazael gikan sa iyang amahan nga si Joakas. Sa tulo kay gayon, gibuntog ni Joas si Ben-Hadad ug nabawi niya ang mga syudad sa Israel.